and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Samtang niadto sa hilom ang inahan ni Millie aron pagpaniid sa iyang anak kung likayan na ba gyud nini si Michael. Apan wa mutungha si Michael. Miabot si Rafi ug nakisulti kini sa inahan ni Millie. Nakita ni Millie si mama niya nga nakisulti kang Rafi. Apan naputol ang ilang panagsulti ni Nuring ug Rafi dihang nanawag ang helper nga si Mia. Ikansulti ay kay magubot yung amag-anak. Kundili ikaw masugat. Ikaw gipasugaton niya sinpon. Tadi sa Bye na. Basta, gisultihan na tika. Bye. Bye. Ma'am. Sorry ha. Pasugaton kong daddy sa airport. Next time na ako mahatod ninyong Emily. Okay ra. Sige. Way kaso. Ako na mo paabot ni Emily. Thank you, ma'am. Sige, alis ako ha. Sige. Buotan yung bataan. Respetado kaayo. Wa pa man si Emily. Si Mama. Nagasabot ko ako gihuwat niya. Pero di sa ko magpasabot nga nakita ko siya uban kang Rafi. Mugawas na ko. Emily, anak! Oy, Ma! Ni ade ka? Kuan, may gipalit ko. O nakaagi man ko din sa inyong tunghaan. Mihapit na lang ko. Timing kayo, Ma. Off na ko. At na? Din hebaya unta to si Kuan, Rafi. Oo niya. Nagistorya mi kadali. Pero gitawagan siya kay pasugat ang iyang daddy sa airport. Di ay. Sige ma, ato ta maghuwat og jeep sa atbang. Wa pa to'y lakaw si Rafi. Ihatod unta ta anak. Na may jeep ma, uy. Dali, gunit be. Okay ba yung batasan si Rafi, day? Di ay ba ma? Ay, pero kasabot ko nga mas gusto ka kang Michael. Dili ba? Sa pagkamaayong tao, ma, mas okay si Michael. Iyang batasan pang masa. Pero tumanan ko ang gisaad ko ni mo, ma. Likayan ko siya. Salamat, anak. Kining tanan tungod og alang ra gyud nimo. Aron makahuman gyud ka sa imong pag-eskwela. Og ipasabot ba ni mo, ma, nga kung makahuman ako, okay ka na nga makigrelasyon ko ni Michael? Pila ka buwan pa una ka makahuman. Sa mga gidugayon, labing siguro. Makakita naglaing babay si Michael. Ay, di ara maghihapon kas kwarto ni mo. Di na lang yun una kamutong ha, karong adlaw dong. Ibong last subject alas 4 man, di ba? Basta Miyerkules na inomdom ko. Ugma lang kumutong hala. Ay, nahalay ka ang mahibaw. Kinila ikasulti ko di mo, Michael. Ayaw tubayi si mama mo. O kung sa ibabati mo niya, labi nagmakainom ipalapos sa pikas dunggan yun. Padinghoon ko, Lola. O sa banbasin og madugay tong inahan mo. Muuna na lang tagpanihapon, ha? Luwa pa ko kutuma lang. Kaon lang una dito. Ano lang ko sa kwarto. Ana, sige. Malingaw ramang ka ng computer mo. Sige, gawas ko, ha? Sige. Nahibuong dito nga kumuskwila na. Pero, dili ka siya makontak. Kay wa ang iyang cellphone. Tuwara si Rafi. Rafi! Salamat ka.
nakakita na. Hi, Dad! Ah, Sorry nga, na-late ko. Traffic kayo. medyo nalangan. Nalangan sa pangakong flight. Pabuton talang ang bagay, ha? Hain ba ang van? Kuan na ba, Dad? Ang imong auto mo'y akong gida? Usa? Tagal kong bagahe ron nga mga snacks. Huwag kasultihin ni Miyat nga ang van mo'y dadon. O, kuan? Wa ko sultihin niya, Dad. Wa. Og di gud mada ang auto, Dad. Murit lang ko tag van. Nidag ang van din, Gagaginis Miyat na. Ako mangita Bangag sa og ino. van, Dad, ha? Mangitaan di ka. Ay kabala ka, makarga ng imong mga gamit. Nala sige, pangita. Di ara diri ang auto, Dad. Tara. Pabuton ko na ang snacks. Manawag kong daanin ng miyat. Si Dan-an ako na. Ang kuno na lang niya, nga wa siya makasulti nako nga ang van mo itadon. Igihan kay study siya kutsi. Manawag una ko. Nang, dili lang ako magdaghag sulti nimo ha. Pamati ako. Ah, siyalan mo na. Ang kuna nga nalimot kag sulti nako nga ang van maoy ipada ni daddy. Kay mo na gisulti nako niya dinhi. Ha? Siyalan? Tempa, wala ko makasabot ay. Igihan si daddy nga gamiton ko ang iyang auto. Masuko na. Mao nga ingna lang nga nalimot kag sulti nako nga ang van maoy dad-o sa airport. Ha? Ang kuna lang ba? Ala na, ako yung mapakasaba ni Sirida. Dili kayo na masukos daddy ni mo eh. Di mahadlok nang mugawas ka nang. Dili na siya makakita gwapa nga helper na sama ni mo. Madin ay, yes ito paganahan. Amaw ay, sige na. Muna isulti na ako dito niya. Amaw, ginay na pailay. Ayaw lang kayo palayo sa van. Ang importante, nga masundan dyan na nimo. Importante gina mga butanga. Mga imported ng mga tila ug RTW. Sa Dad? Tila og mga RTW? Oo, Pangbabae ng dani mo? May pagkabayuti na day karon, Dad. Pangbabae na day ang imong gusto, ha? Mo na imong gikumpra. bayuti niya. Bangyag sa ilong. Gitumanan ko lang sa iyang gusto si Mitos. Isugyot siya nako nga muput up og butik. Og siya'y muda. Kinsa to, Dad? Si Mitos. Mitos Miranda. Karon ba ko kadungog niya? Bag-o, Dad? Bagong kaplag. Pero adto ra na paingon. Dad, tingalig mapurdoy ka tungod sa mga babae, ha? Anong dili maka magminyo na lag-usab, Dad? Biyudo man ka. Mayo ng free ko, Rapi. Aron og pulan sa usa. Kita na sa buglain. Liwat ko day ko di mo, Dad. Oh, layo na ang baan, Rapi. Pakuski kamay. Ay, kadakan anong gihapo agi kasban. Binandol man. Siyalan, may sulod ana. Ang! Ay, Nang! Mao na to, ha? Mo na isulti ni Dad kung mangutanan ni mo. ay alagya. Pero mo na lang, wala man na sa puta. Nga dili ang van mo gidala nimo. Kung makisulti ni mo ba, mo na isulti. Pero, nalimot ang tingali na kay... Wa man maghiskot. Pabuta na, ha? Ay, siyalan din ang dala niya daw Rafe. Mabinandol mo na. RTW ko no, ug mga tila. Mag-put up na sab siyag butik para sa iyang pag-ong kaplag nga babae. Nainasad. Ikapila naman na. Mo na yung kalipay na. Ay. Sige ha, di ka na. Unsa kay kibuhat ron ni Michael? Gusto kong manawag pero tuwa kang mamang akong cellphone.
Nagkita pa lang niya si Beth kanina, manghuwam kinunta ko. Pero absent siya. Michael, anong ingon man ini ang atong kapalaran? Iyon na mingaw na. Natuog na tingali si Mama. Susihon ko. Maghinay lang ko. Natuog na kitingali. O naglimot lang pagpawang sa suka din sa sala. Hain ka niya kiputang ang akong cellphone. Natuog na yun. Nahinanok na. Muhinay kong suot siyang kwarto. Magtinail ko aron dili makamata. Ang cellphone na kaya akong tuyo. Ang drawer. Apiyat ang drawer. Tanaw na ako. God, salamat. Nakakita akong cellphone. Kuhaon ko. O ibalik ko lang ko niya. Kung katuog. Di mo sa una-una ang kipanultin, Mama. God. Anak ko sa repest. Ugwa ba kaila si Mama? Kinsa nga akong amahan. Kinsa nila. Oh, number ng Emily. Hello? Mike. Hello? Mike ako. Naibaw ko. Salamat nga nanawag ka. Ika rin makalipay na ko. Ikaw ra, Emily. O, lagi ka may eskwela. Nawadaan ako gana. Sorry. Dito na ka. Paminaw sa isulti na ako, Mike ha. Paminaw ako. Ug mo na atong ipatuon ni Mama. Nalikayan ta na ka. Unsa? Ngano? Basta ingon lang gud ana, Mike. Imo na kisaad ko niya. Aron padayon ko niyang patunghaon hangtod ka makahuman ko. Michael, magbalik-on lang ta. Kung doon ta sa school, kuno nga di ta magtinagdanay. Nagipanitan man ko ni Mama. Og tingali, suguon na niya mong silingan nga si Donna. Papanidon na to. Mga kunuhay, wala ta ba? Emily, gipunan man nimo ang akong kagool ron. Di ko makahimo ana, Emily. Tumanan ta lang si Mama sa pagkakaroon. Please, saptasad ko. Nakalugar lang kong tawag ni Moron kay hilom na kong gikuwang akong cellphone sa drawer sa nakatuog siya. Emily, wag ka lang mahibaw sa gibati kong kagool. O karon, punan nimo nga maglikay ka nako. Di ko na mahimo, Emily. Dili. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!